Turong! Han, usa man niya tuwang siya diriya nga pagpangihin ako gabi iba. Ning kalit ra magsiga. Ning katado mo siguro ning tuwang siya diriya. Kanay mo ka pala hubog ha? Wala ka kabantay nga sarip na kanang gabi. Ha? Bantog ra kay bugnaw-bugnaw. Lahi pa yatuhan ba? Kanya tong anak ba? Awara gud niya kung kasuya-suya silingan oh. Dako kaya kong balay. Narot na kong kwarta. Wa na may alos kaunon. May swimming pool. Na dirty kitchen. May music room. Dagang kwarto. Pero paano ang resulta? Kaya wa na kwarta. Ako rin kayo di siya. Hadi akong bana. Mami, magdula mi ngaya. Kadlok pa ni mong bata ka, oy. Huwag mong tayaya. Naman tayaya, mami. Turong! Asa mong guyaya dari ah? Umay yaya dari ah? Turong! Dili, dula tayaya dali. Turong! Yaya, sexy pa kayo. Ako na ko dali mo tabi. Pagkaon. Ho. Sikpa mo gus gahapon. Nga makikdula siyang yaya. Wala man tayaya, di ba? Wala mo ko tayo anakan. Mami, daddy. Mami, magdula mi ngaya. Turong! Yaya, wapa pa si... Han. Ning Mami, daddy!